yaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat kanunay sa mga awit sa kalimay, ang kinabuhing malagaron, mauli papita kakaroon. Magpasalamat sa grasya nga nagdawat, isang yaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat sa grasya nga nadawat, isang yaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat.